Kalingan usab kita sa atong recording clinic. ED Peregrina ang original ato ang gikalingawan og kabuang. Naay daghang gwapa dili atoa, naasay atoa dili gwapa. Kung gwapa kag asawa makakonsumisyon, narakang bantay-bantay basin og asong kabon. Mga-apply kag tindera gwapa dawaton, mga-apply kag stewardess gwapa lang gihapon. Kung mga-apply ka og maid, dili tanan ha, batig naong dawaton. Kay kung gwapa ka nga maid, sa imong amo kaunayon. Pagkasakit di ay ning akong kapalaran, gibiyaan ko gasawa, mipuli ang akong ugangan. Pwede lang busa mga daga, kung manguyab mo pilia. Kung bati mo nga daga, gwapo ang pilia. Kay kung bati ang bana, batig naong sag-asawa. Ang inyong mga anak matagbaw tao kinatawa. Batig naong sag-asawa, ang inyong mga anak mautas taog kinatawa. Ang inyong mga anak mamatay taog kinatawa.